adlaw nga natawhan ni mama. O, gi-celebrate na to iyahang 60th birthday. So, before ta mo pray, unsay ka istorya ni mo mas yung birthday karon. Salamat ko sa Ginoo nung abot ko sa sinta. Yan, so, abot yun siya sa sinta. Dili lang sa sinta, itag sa Ginoo sa mama. Labaw pa sa sinta. So, kay ang Dios jud mo prosper mo, ang Dios jud magpauswag sa ato ang kinabuhi kung unahon gid nato siya. So, karon mag-pray ta sa atong pagkaon nga naa karon sa atong atubangan. So, mag-pray ta. Lord, daghang salamat o Dios ning takna sa kagabion ng Ginoo. Daghang salamat Lord sa imong pagkamaayo Ginoo nga imong gipakita o Dios ang imong pagkamaayo sa kinabuhi ni Mama Ginoo nga naabot pa gyud siya Ginoo og 60 years nga katuigan sa iyang kinabuhi Lord God. O we know Lord nga ikaw gyud Lord tinubdan sa tanang gininhawa, kusog, o kabaski sa panglawas Ginoo. Padayon ikaw Dios magahatag kaniya, padayon ikaw Ginoo magahatag kaniya prolong life Lord nga aron alagad pa siya din kanimo Ginoo. Ay pasagday si Mama o Dios, labi na sa tubong pamilya nga diin nagmalipayon siya Ginoo nga naga-celebrate karon sa iyang adlaw nga tawhan. Mao sab Lord God i-bless nimo siya Ginoo sa dugang pang mga katuigan nga maabot pa sa iyang kinabuhi. Dili lamang karong adlaw, dili lamang karong tuiga o Dios nga maga-celebrate siya Ginoo, kundi daghan pang mga adlaw tuig o Dios nga imong ihatag ngadto kaniya. I-bless usab kining pagkaon nga nasa mga tubangan Ginoo nga diin makahatag kini dugang kusog o Dios ug kabaskog sa among lawas nga diin among lawas sa Lord nang hinahanglan sa mga pagkaon nga literal o Lord God. And we know Lord God, pinaagi sa imong pulong usab Lord God, makakaon usab Lord God among spirituhanon nga pag tubo din na kanimo o Dios. I-bless kining pagkaon, ilabi na sa mga resources ni ini o Dios, sa mga gikuhaan ni ining tanan Lord God, sa mga kwarta o Dios, sa tanan nga naghatag ni ini o Lord God, ikaw Ginoo maga-bless kaniya og mga pinilo-pinilo pa nga mga panalangin nga maabot. Ilabi na sa nagluto Ginoo, daghang salamat ikaw Ginoo magauli sa kusog nga iyang gikuhaan sa kusog Lord God, ikaw Ginoo magauli og blessed ka ni inyong pagkaon nga among pagkasalo-saluhan karon Ginoo nga diin masatisfied among panglawas Ginoo. Pasalamatan ka, pasidungan ka sa ngalan ni Jesus. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Mama. Happy birthday, Lola. Kiss. Wala ang lighter. Asa man? Kiss kay. Lighter, B. Thank you. Kay, matang. Ay, gipatay na. Patay ni kay na? Wish mang ipatay ni kay na. Balik, Cindy. Ayaw